Maigsuon kining santos nga misa hatod kaninyo sa Paulines sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok na halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikanapulog 5 nga Domingo sulod sa tuig. Ang atong ebanghelyo karon nagsaysay mahitungod kung unsa ang tinuod nga pagkasumusunod ni Kristo. Si Kristo nagpadala sa iyang mga tinun-an ngadto sa misyon. Gipadala niya sila nga tingduha ug kini nagsimbolo nga ang misyon usa ka hitabo ug epekto sa matuohong katilingban. Busa isip kita tumutuo ni Kristo, gitawag usab nga timaan nga si Hesukristo wala nagpadala sa bisan unsang mga butang. Kini nagpadayag nga diha sa misyon, kita mga misyonero kinahanglan magpuyo sa simple o yano nga matang sa kinabuhi. Ang pagadalhon mao ang atong pagsalig sa Ginoo, ang atong testimonya sa pagpuyo sa iyang mga buhing pulong. Apan dayag usab diha sa atong ebanghelyo nga aduna gayoy mga kalisdanan diha sa pagsunod kang Kristo, nga aduna gayoy mga higayon nga walay mudawat kanato ni mudawat sa atong gisangyaw. Apan wala kini nagpasabot nga kita magmaluyahon diha sa atong misyon. Hinuon kini nagtawag kanato sa pagpadayon sa pagsangyaw o paglig-on diha sa atong pagtuo. Taliwala sa atong pagsangyaw ang Dios maoy mo pabunga niini uban sa iyang gamhanang espiritu. Uban sa dakong pagtuo o pagsalig, atong pagadalon gayud ang gugma nga mao si Hesukristo. Mamahimong unta kitang matuod nga misyonero sa pulong ug sa buhat. Hinaot pa unta. Ang mangulo sa santos nga misa mao si Reverendo Padre Marvin Deer Labasan o Moralias, scholar sa Roma. Sa pagkakaroon ania siya sa hamubo nga pagbisita. Ang iyang misa abagan sa madasigong pag-awit sa Paulines Friends, palihog manindog. Ang mga awit sa himaya, mamapakita ug maningit kita sa kalipay hilabihan. Kaya Ginoo nagtutod ka nato sa hustong dalan adlaw tanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya, awit sa himaya,
himaya sa Amahan. Ligunon nato karon ang paghigugma o pagsalig kay ang matinud anong tang Amahan ang nagpanggana tanan umapuyuta sa buhing pagtuo atong awitan na Ginoo. Himaya awit sa himaya, himaya sa Amahan. Himaya awit sa himaya, himaya sa Amahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios Amahan, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, aron mamahimo kitang angayan sa pagsaulog nining mga misteryo sa atong kaluwasan, atong hinumduman ang atong mga sala nga nabuhat, ug mangayo kitag pasaylo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa mayang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa na namuyo ko kang Santa Maria Pananay Birhen sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo ang iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadan unta kita ngiya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, kadai sayang matawo dinhi sa yuta Ginoong Diyos langit nung hari Diyos Amahan makagagahom sa tanan nagasimba kami kanimo nagapasalamat kami kanimo nagadayi kami kanimo tungod sa imo himaya Ginoong Jesucristo bugtong nga nasamahan Ginoong Dios Kordero sa Dios ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan kaluy kami ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan dawata ang among pangamuyo kay ikaw lamang ang santos ikaw lamang ang Ginoo ikaw lamang ang labing alam tuno Jesucristo uban sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen, amen, amen. magampo kita.
O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo ngadto kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos, uluhan 7, tudling 12, ngadto sa 15. Ug si Amasiyas miingon kang Amos, igo na propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda, ug panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit diin mo simba ang hari, ug aniad dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero, ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imo kaayo, ug atagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug atagi kami sa imong kaluwasan. Amation ko ang isang iyaw sa Dios, sa Ginoo nagasangyaw siya sa kalinaw, ngadto sa iyang katawhan. Hadul gayud ang iyang kaluwasan, alang kanila nga madlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug atagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluyog ang kamaturan magatagpo, ang katarong kalinaw maghakanay. Ang kamaturan mo gitinikan sa yuta, ug ang katarong mo dunaw gikan sa langit. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug atagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang apo. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diya sa iyang paghagian. Ginoo, pakita
sa imo kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imo kayo, ug atagi kami sa imo kaluwasan. Ang ikaduhang pagbasa gikan ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, ulohan 1, tudling 3 ngadto sa 14. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kaybalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon mao ang pagiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa papangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw sa pagbuot sa Dios ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa himaya sa Dios. Mausab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan ug nagpasalig kanato nga muhatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila ang mga iya. Daygon ta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia, malipayon kami Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Alleluia, Alleluia, muna kami sa pulong mo. Alleluia, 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 malipayon kami Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Alleluia, Alleluia, muna kami sa pulong mo. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himaya Ikaw, Ginoo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga mga balangay ug nagtudlo sa mga tawo ug gitigom niya
ang napulog duha ka tinun-an o gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil, ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing bisti, gawas sa inyong gisulog. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto sa kasabalay, sa nagdapit kaninyo, ug ayaw balhin sa laing balay, hangtod mubiya kamo ni anang lungsura. Kun mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nanlakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglang maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nilaglana ug giayo ang daghang mga masakiton. Ebanghelyo sa Ginoo. Gayud ikaw, O Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Ang atong mga pagbasa karon nagpadayag kanato sa tinuod o sa tinuod nga tumong sa pagtawag sa Dios kanato. Nga kita gitawag sa Dios dili lamang aron mubuhat og usa ka buhat, apan gitawag kita niya aron mamahimong haduol kaniya. Usahay manggod kung misyon ang atong isgutan, ang atong mahuna-hunaan dayon trabaho, no? Magsangyaw, maglakaw dito sa laing nasod o sa lokal nato nga komunidad kanang tingali manilig sa kapilya, manilig sa mga mangguna, manghinlo, mga anak dito mahuna-hunaan, magtagbo, trabaho dayon atong mahuna-hunaan. Pero ang atong mga pagbasa karon nagpadayag nga ang pinakadako di ay nga tumong sa pagtawag sa Dios kanato, maong ipadayag kanato kung unsa kita kaimportante kaniya o giunsa kita niya pagpangga. Diya sa atong unang pagbasa, nadungog nato ang tawag ni Amos, no? Iyang gipakita kanato nga siya gitawag sa Dios gikan sa iyang pagka-tig-atiman, no, sa mga karnero ug sa iyang pagka mag-uuma. Gitawag siya nga mahimong propeta. Tanaw nato wala siya training, mahimo siya propeta. Makaingon tingali kita nga stilan, no, unsa ka ing dagoy niya nagkamuritsing tingali siya pag sangyon niya sa ebanghelyo. Pero nakita nato nga nahimo siyang epektibo nga magsasangyaw sa pulong sa Dios, dili tungod kay kung unsa ang iyang giandam sa iyang kaugalingon, kundi tungod nahimo siyang masinugtanon sa tawag sa Ginoo. Dili lang kini tinuod kang Amos kung atong basahon ang atong Biblia, ambot kung nagbasa mo sa iyang Biblia, no, sugdan nato ukab ang atong Biblia, makita nato diha nga gikan kang Moses sa kanang mga gitawag ni Kristo, gitawag sa Ginoo, makita nato nga silang tanan dili andam sa maong tawag, no, dili wala sila katakos sa pagtubag sa tawag, gani ang uban ni balibad sa tawag, apan ang Dios mipili kanila. Ug nakita nato giunsa nila pagpaduol sa Ginoo, kadunay silang ning tawag sa Ginoo kay dili man igo ang ilang katakos. Mao na nga nagpaduol sila sa Dios aron ang Dios ang mubuhat sa buot niyang ipabuhat kanila. Diha sa atong ikaduhang pagbasa sa San Pablo, nagpadayag sa iyang dako kaayong pagdayeg o pagpasalamat sa Dios tungod kay gipili niya kita nga iyang katawhan gikan pa sa pagsugod sa kalibutan. Giluwas niya kita ug iyang giangkon nga iyaha. Nindot kaayo pamalandungon nga kung tan-awon nato ang atong kinabuhi, dili lang ta kanang epekto sa evolusyon, no, o dili lang ta epekto sa chances kada bitong ragsugal nga butaya lang ka, no. Ang Ginoo wala mitaya sa atoa kundi giplano kita niya. Maong tanan natong gibuhat plano sa Dios, no.
ang naitabo sa atong kinabuhi nga maayo, dili ang dautan ha, kay ang dautan epekto man sa atong mga desisyon, plano sa Dios. Ang pinakanindot diha kay tanan nga iyang plano nagpunting aron kita mahiusa kaniya. Indot kaayo no, gikan sa Dios giangkon kita nga iya ug sa katapusan iyahon kita. Mao na siya ang burag mapa no, ang dalan sa atong misyon, gikan sa Dios giangkon kita nga iya ug sa katapusan iyahon kita. Si Kristo sa atong ebanghelyo nagpakita kanato kung giunsa niya paghulma, giunsa niya pagpurma ang iyang mga disipulo aron mamahimo gayong maayong misyonaryo. Masurpresa kita sa atong ebanghelyo karon nga gisugo niya, importante nga sugo ang iyang mga disipulo, pero purag wala niya giandam sila no. Natural kay sa tuwa kung natay buhaton nga importante mangandam ta. Labi na kung kanabitang mulakaw ta ato yung una-una kung igo bang atong budget, nabatay igong pagkaon kay bisig mapasmo ta, nabatay pamasahe kay bisig panaugon ta sa bus no. Atong una-una kung tama ba gyud ang atong dala no. Kanigay mga babae kung mulakaw sa balay, murag bit-bit nilang tibok balay no. Nako sila kasilyo sunda, sa isud sila silang mga bag no. Nagduha ra ka adlang mulakaw pero ang bagahe perting daghana no. Kay gusto ta andam no, andam ta kanunay no sa mga mahitabo sa dalan no, unsa man ang atong buhaton andam kanunay, dili ta mabaho no samtang manglaag ta no. Andam. Pero si Kristo nag-ingon sa iyang mga disipulo nga dili mo magdalag kanang laing sanina kana lang inyong gisuot. Unsa man no? Pagkaon dili magdala, di magdala kwartan. Murag gingon na hala panglakaw mo dito or mga matay mo. Murag ana ba no? Ginoo ba mo walay pagtagad sa iyang mga disipulo no. Pero atong makita nga adunay mas lalom nga hinungdan nganong gipadala sila sa Dios gani kulang sa ilang tinuod nga panginahanglan. Dili lang ni sila mga kagustuhan no. Kundi panginahanglan gyud ang wala gihatag nila, pagkaon, sanina ug katulgan. Ano man gibuhat na sa Ginoo. Una sa tanan aron nga makat-on ang mga disipulo nga musalig sa kaluoy ug panalangin sa Dios. Ang usa ka misyonero, ang usa ka Kristiyano sa tibuok niyang kinabuhi musalig sa kaluoy ug sa panalangin sa Dios. Ngano man kanabitang naatatanan kanang dato ra kaayo ta, kanang gwapo ra kaayo ta, kanang sikat ra kaayo ta, atong pagbati nga kita no, kalimutan nga aduna day Ginoo. Nalitan ko kung ako pari ko niya, ako ang pagbati nga hawd ra kaayo ko no. Muna nga magdesisyon ko base sa akong gusto no, dili na sa gusto sa Ginoo. Pero kung gani kung nakoy problema, dili ko kaayo maayo nga muwali, dili ko kaayo maayo nga padalagan sa parokya, makit-an nyo ko kanunay sa simbahan, masigig ampo no, mangayog panabang sa Ginoo. Sa ato pa kung gibati nato nga kulang kita, dili kita makalimot kaniya. Una ang Dios burag ina niya mga disipulo, hala panglakaw kamo nga kulang aron magsigi mo pangita kanako. Baragod sa kanang mga ginikanan, kung inyong anak gani mo eskwela diya sa syudad, ayaw gyud padadig daghang kwarta aron musulat og manawag pa kaninyo. Kay kung daghan kayog allowance makalimot sa mama, inig uli walay nahuman no. Ana pod ang Ginoo. Gipadala ta nga kulang aron sa kanunay makig-istorya kaniya. Og ma-remind ta niya na ang atong pag-ani dili alang kanato, alang di ay kaniya. Ang ikaduha, na kinahanglan di ay kita musalig sa kaayos sa mga tao. Usahay tungod sa mga problema sa kalibutan, nagtan-aw ta sa atong mga igsuon nga ato ang kalaban no. Laban sa negosyo, kompetensya pero minti itong tan-aw sa atong mga igsuon no. Pero ang Dios miingon dili, dapat tan-awon sila isip kabahin sa atong pagtubo isip Kristohanong katilingban. Hindot kayo ni nga gibuhat ni Kristo adto mo sa balay nga mudawat kaninyo. Duha ka buk ang tumong ani. Una, gipahinumduman ang mga gipadala ni Kristo nga
alayon, makig-uban sa komunidad, musalig sa ilang kaayo, kanang ginawa cooperation, no? Makig-cooperate, no? Ang pare, dili lang siya lang, no? Kung misyonaryo ka, dili nga, ikaw lang mabuhat sa tanan. Gani ang pagbuhat sa mga pastoral nga trabaho, mamahimong oportunidad nga ang tanan mulambo, no? Usahay nindot kaayo ang inyong gibuhat. Napatukod ninyo inyong parokya, napatukod ang kapilya, pero isa ra ka taon nagpatukod. Wala giapoy ayon, no? Maayo nga pahalag ginagmay, no? Pero kitang tanan na nahihimo tang miambit ta kung sinaa kita. Muna nga na-assign ko sa San Pablo sa una sa mga batanon, ang ako pangutana after sa mga activity, mayon ko nga naunsa man mo after sa tong gibuhat, no? Kay mao na importante kung nahimo ba kita katilingban o nagkatibulaag kita. Kung nisalig ba kita sa atong kauban. Bahala nagdili hingpit ang pagkabuhat, bahalag yabag-yabag ang kanta, pasanangan ta tanan, no? Bahalag kaning nakamuritsing ang atong decoration, pero nitabang ang tanan, no? Anak importante, nahimo ba kitang maambiton diya sa atong kalihukan. Ikaduha, kanang taon na to, naimidawat kaniya, no? Kita mga Katoliko, ang feeling nato kanabitong ang pagtabang nato kanalang extra lang, no? Kung naisubra, kung nakoy panahon dili, no? Aduna kitay responsibilidad sa pagdawat, pag-atiman o pagtabang ni adtong ninghatag sa ilang tibuok nga kinabuhi alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Tabang taha, no? Kung sa mga pamaagi musuporta ta sa atong mga kaparian, kay dili man na ila kanang mga pari manglakaw na diha, mabilin kamo muna nga suportain ninyo nga mas makatabang siya kaninyo. Mga madre nato nga nagbuhat sa misyon, di nato pasagdan, no? Duoy kay ng uban, no? Di na nagikuyugan kung asa mo adto. Di nato pa sila pasagdan. Kay sa katapusan ang ilang buhat dili alang sa ilang kaugalingon, apan alang kanatong tanan. Kung atong tan-awon ang ebanghelyo o ang pagbasa, isa lang ang ipadayag sa atong Ginoo. Gitawag kita aron makighiusa kaniya. Og nianang moong atong kasuod kaniya, ato usab nga imbitahon, atong dapiton ang atong mga igsuon nga mamahimong suod kaniya. Kay dili mata ka-imbita sa matong igsuon nga makigsuod sa Ginoo kung kita layo. Mao na nga atong ebanghelyo karon nagtawag kanato nga makigsuod sa Dios aron pinaagi sa atong pagkigsuod kaniya ang uban masuod usab. Amen. Mga igsuon, karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag ikan ni Maria nga ulay, nag-anto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Giransa sa krus na Ay gilubong, miato siya sa nangamatay. Sa katulong adlaw na panahon siya, nisaka siya sa langit, ug nagalingkod siya to sa Dios, ang Amahan ang makagahom sa tanan. Ubalik siya ra paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagbanhaw sa lawas, ug sa pinaguli walay katapusan. Amen. Mga igsuon, ang Dios maoy unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak alang sa atong kaluwasan. Ato siyang himamaton dinhi sa atong kinabuhi ug magampo kita diha sa pag-ingon, Ginoo dungga kaming imong katawhan. Ginoo dungga kaming imong katawhan. Alang sa tanan nga nag-alagad sa simbahan, nga mabatunan unta nila ang hiyas nga angay sa ilang mga responsibilidad aron magmabungahon ang ilang pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang ang imong mga. Alang sa tanang nag-alagad sa atong gobyerno, mahitukma unta ang ilang mga plano o desisyon sa kabubuton sa Dios alang sa kauswagan sa atong nasod. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo dungga ang iyong ngayong nauhan. Alang sa tanang mag-uuma, mga nagtrabaho sa nagkalain-laing departamento nga pinaagi sa panabang sa Dios, magmadasigon silang mopalambo sa mithing Kristohanon diha sa ilang pagbuhat ug pagpakita sa pagkamaayong panigingnan sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami imong karawhan. Alang kanatong tanan nga niya karon dinhi, ug ingon man silang naminaw karon sa radyo, ilabi na ang atong mga kaigsunan nga mga masakiton, nga mamahimo unta kitang mga maayong binhi nga miturok sa maayong yuta aron motubo ug mabungahon ang atong pagtuo, inubanan sa atong mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Nga unta magpadayon ang mga miyembro sa Dreamvit family sa makanunayong pagampo, pagpasalamat o pagmalig-on sa mga pagsulay o mga katalagman nga maoy makapalig-on sa pagtuo diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami ngayon. Nga unta ang atong mga kaigsunan nga mipahulay na sa dayon, agakon unta sa Ginoo ug ablihan ang ganghaan sa langit. Alang kanila ni Eduardo Rosario, Florentino Guillermo, Juan Ismael, Sonia Praxides, Teodorico Paterna, Erlinda, ug ang mga kalag sa purgatorio. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami nga imong karawhan. Amahan nga puno sa gugma, among giya ug sumbanan, patalinghugi kining among mga pagampo nga among gipaabot kanimo pinaagi ni Kristo imong anak ug among Ginoo. Amen. pamatiun, kayang tanan ikaw naman ang bugtong kaluwasan, maluluyon namong amahan. Dawatan na among Ginoo, king mga gasa, alang kanimo sa pagpagbati lang dagi kami, ug maamo ang kalinang langit mo. Ilingit na o Ginoo ang maluluyon mong mga mata. Intawon nung ganaking nagabako, ug luwas sa kami o Ginoo. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nung sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga pagkamot, alang sa pagkain pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kapasnanan sa Biblia sa santos sa simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, ug himua kining Santa Misa magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Alam sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayong mataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo. Dinhi sa kalibutan dili lamang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga bibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo, ang una nga bunga sa ani nga moabot ug maoy among kalauman sa Pasko didto sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagamuhan, puno ang langit ug yuta, sa imo himaya, himaya. Sana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga grasa, aron mahimo kini alang kanamo, malawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawa ka kininyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang taninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawa ka kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
luluwas sa kalibutan, nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus, ug pagkabana, luwasa kami, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedictong among Papa, ni Romulo among obispo ug tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubot-ong latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mga
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tagda ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Atong ipakita ang atong panag-inig sa unay. Peace be to you. Kordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kaligtasan. Mga igsuon, mao kini si Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niining iyang bangkete. Ginoo ni ako angay kalawat kanimo, apan mamulong lamang nga maayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining misa, himua nga ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak,
Nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreambit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Sa langit ng panalangin, kita gipadala sa Amahan, aron sa pagsaya sa pagtuo sa tibuok kalibutan, kay natapos na ang sakripisyo, ang halad sa atong Ginoo. Iambit nato karon ng mga bunga sa santos nga misa. Busa sa hiniusang tingog, ato karong ipalanog, ang awit sa pasalamat sa grasyang atong nadawat. Busa sa hiniusang tingog, ato karong ipalanog, ang awit sa pasalamat sa grasyang atong nadawat.